So my hope na medyo magkasinabtangan na ita, no? Respeto. Kini ang pinakaunod sa press conference nga gipatawag ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon sa dihang nakigtagbo kini sa grupo kaganinang buntag dito sa Capitol sa Mati City. Nangayo og pasaylo ang gobernador kay dugay na usab siyang wala nakighimamat sa media tungod kay nakasentro ang iyang oras sa pagtutok sa mga kalambuan sa iyang distrito isip kongresista. Atol sa maong tigom, giklaro ni Governor Malanyaon. Ano man ang expectation ko sa media, of course, kayo ang magiging instrument ng information, no? Kasi we cannot cover all. But through you, we'll be able to really get our people informed and enlightened because you have a wide coverage. Number two, it's also my hope na naagyod tayo responsible reporting, no? So I think that is also part sad na sa mga standards that your association, whether formal na association or even in your own individual capacity as member of the press, na unta na gyud tay fair and true and fair reporting. Kayo usahay, daghan na tayo reputation na siraon sa atong isig katawan. I think above all, we always have to operate in the interest of justice, fairness, and yung talagang respect, no? So I'll respect you as well as I think I also deserve some kind of respect as an elected leader of the province. Matod sa gobernador, iyang girespeto ang trabaho sa mga miyembro sa media. Apan angayan usab kunong hinumduman sa media nga dako ang ilang papel aron isulti ang kamatuoran ug kinahanglan nga matino ang tinuod nga mga isyu ug mga kahuyangon sa mga opisyal una kini isibya. Matod sa gobernador, ang iyang panggamhanan mo respeto sa papel sa media ug sa iyang unang mga adlaw, iyang ipaniguro nga ang mga empleyado sa Kapitolyo tukma sa panginahanglanon sa pagpanerbisyo aron dili masayang ang kwarta sa katawhan. Paliguonon sa gobernador ang iyang information office aron mamahimo kining bihikulo sa pagpahibalo sa katawhan sa mga impormasyon nga angayan nilang mahibaw-an. So that's why I will have to strengthen the PIO office by putting responsible and competent people. As I said already in my inaugural address, I will streamline the bureaucracy in the Capitolio and seeing to it that the people there will be that committed and that there will be a quick response to needs of the people, no? Particularly the constituents, that includes the media. So kinahanglan dako dayon, no? So I think for the first month kana ang atong ayuson tanan based on my standards as far as professionalism of employees are concerned. So one of them yung ating PIO office. So kung unsa may inyong mga gusto ipangutana sa ako, basta kana lang ang akong expectation, ang akong hope na unta magkasinabtanay nata. Kung unsa man ang atong mga political affiliations in the past, it should not influence our decisions when it comes to fair reporting. Gilantaw sa gobernadora nga ang iyang development priorities, iyan ang nalatag ug klaro ang iyang baruganan nga iyang respetuhon ang hutong sa media. Sama usab nga respetuhon sa miyembro sa media ang ilang baruganan sa matag isyu ug barugan ang kamatuoran. Ug panawagan sa media ang nahitabo sa Davao Oriental, sa Davao de Oro, misalmot usab sa iyang unang flag raising ceremony didto sa Executive Building sa Capitol Complex sa Nabunturan si Governor Dorothy Montejo Gonzaga. Human sa convocation, nagsaulog og misa sa Kapitolyo ang gobernadora. Sa iyang mensahe, giklaro ni Governor Gonzaga nga tutukan sa iyang administrasyon ang serbisyo sa panglawas, edukasyon, infrastruktura nga nakasentro sa kalambuan sa probinsya. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.